Mahiusa na, O Diyos, ang mga katawhan mo sa pagsimba kanimo. Niini nga dapit ug itugot mo, O Diyos, nga may kahulugan, pag-ampog pagdaig, among Diyos nga gamhanan. Among mga kaguol o kalipay manusab, mga kalampusan, amo nga ihalad, among panagdugtungay, panalanginan mo, aron kaming tanan mabugos sa gugma mo.